Nag-anamanam na ugabot sa Davao City Overland Transport Terminal kondikot ang mga pasahero manguli karong Semana Santa. Samtang mga ahensya sa gobyerno naghiusa sa paglusad ug inspeksyon alang sa luwas nga biyahe. Ani report ni Argil Relator. Usa-usa nga nagsumite sa ilang urine sample ang mga driver o konduktor sa mga bus nga nanukad sa Davao City Overland Transport Terminal kaganihang buntag alang sa surprise drug test nga gilusad sa PIDEA 11. Kiniagig pagpaniguro nga anaa sa saktong kondisyon ang mga driver o konduktor, labi pa karong daghan ang bus trips. With regards to the positive o nag-positive nga drivers or conductors. So sila mag-undergo sila rehabilitation program. On the side of LTO, in the implementation of 10586 na sila'y kaso and revocation of license. Subay kini si kasang Oplan Harabas, kauban ng LTO, LTFRB ug Davao City LGU sa terminal. Usa-usa sab nga ginasuta sa mga personahe sa LTO, LTFRB ug HPG ang dokumento sa mga driver sa matag bus unit. Gawa sa mga papeles, gi-inspection sab ang mismong kondisyon sa mga bus, pinaagi sa pag-check sa ligid, brake, suga, busina, wiper ug uban pa. Kung nag-drive ka sa bus, gina-check ang conductor's permit o atong driver's license, whether whether expired siya o dili. Ang pamilya ni Freddy karon pa lang ni biyahe na padulong sa Sarangani Province aron dito mag-obserba sa Semana Santa. Para dili kay crowded and maulan po na mo ang vacant na time tapos ang brother-in-law na ako gikag Manila. So maulan po na maka-spend time sa family dito sa relatives sa akong husband. Matud sa tagdumala sa dikot, laumang ugma pa sa hapon ang pagdagsa sa mga pasahero. Sanglit gideklara sa Malacañang nga half day lang ang trabaho sa mga opisina sa gobyerno. Also, we are expecting more than 1,000 or I think 1,500 bus trips a day. That is equivalent to more than 80,000 of passengers. Sumala sa LTFRB, duha ka bus companies na ang nag-apply og special permit sa ilang buhatan alang sa dugang bus units. Naka-issue nami og 27 special permits but kung kailangan gyud mag-issue mi for special or emergency, maka-issue mi og special permit. Kauban si Metro Awing og UR Cajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.